Sa lungsod sa Daan Bantayan, patay ang duha ka bata magsuon tungod sa dehydration, samtang laing tulo pa nila ka mga igsuon ang nahospital. Ang mga biktima gikatahong nakakaon og kinhason atol sa ilahang panihapon sa wala pa sila magsuka kalibang. Samtang mikuha na og sample sa Department of Health aron masayran kung ang balatian nga miktakboy kanila tungod ba sa ilang nakaon o kaha na inom. Ni ang report ni Nico Sereno. Gihaya na karon sa San Pedro Chapel sa Barangay Tapilon, Daan Bantayan ang patayng lawas sa magsuon nga alse nga nag-edad og usa ka tuig ug 2 anyos. Namatay sila gumikan sa dehydration kay nagsigig suka kalibang. Ang laing tulo ka mga igsuon nga nag-edad 5 ug 4 anyos ug 6 ka buwan nagpaalim karon sa Daan Bantayan District Hospital. Asoy sa Barangay Kapitan ug ABC President sa lungsod nahitabo kini ni adtong Miyerkules. Ang mga bata giandaman og panihapon sa ilang 17 anyos nga maguwang seafood nga nakuha gikan sa pagpanginhas. Wala ang ilang mga ginikanan kay nanarbaho ug mao na ilang naabtan nga naglain na ang pamati sa mga bata. Pagkaon nila o kanang kininhasan daw, inason kasan, between 3 to 5 p.m. pagka mga alas 6 daw, gisakitan nagtiyan ang mga bata. Ang duha nagsuka, then wala nagdugay, nagrabihan. Di pa matumbok ang hinungdan sa gituhang pagkalanag. Apan mikuha na og sample ang mga health officers aron masuta kung pagkaon ba kini o sa tubig nga giinom gikan sa tubod. Gi-check up ang mga gikanon sa bata o kanang tubig na giingon nga kaya isolated man gud lang ipuy-an, sir. Kaya dahil mga tubod diya sa unahan. Miabag ang mga opisyales sa lungsod ug barangay sa pamilya sa naapektuhan. Ang kapitan ng hinautsab nga matabangan ang pamilya nga naglisod pag-ayo. Ang father, stress na panday, managat patagsa. Ang mama, labandera. So muna ilang gibuhi sa ilang. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.